Mga batang gagko, mga batang gagmay, kung sugoon mos inyong tatay nanay, tabangi sila sa mga buhat sa panimalay. Sa di pa matulog mag-ampo ka, sa adlong Domingo sa musimba, mo amin dayon sa tatay ug nanay, mo amin sa lolo ug lola. Kun mo eskwela, sunda ang itudlo sa maestra. Ikaw magtuon sa mga leksyon, aron mo dako kang may kaugmaon. Mag-study ka, ang imong mga assignment buhata. Likay DJ Man Surya.